Ayun, naay naglakaw guys. Unsa ka ni siya ka? Naglakaw. Platan. Boss, ngano man na boss? Sa problema na? Ha? Dili mo? Oh, plat? Ang ano na? Plat? Lakaw. Lakaw ra ka? Abi na ko di mo dagan. Ngano man? Di mo dagan day? Okay ra. Lakaw lang ka? Sige sige, abi na ko kanang kuan di mo dagan kay ato ang taguyoron ba? Exercise? Di kan trabaho? Sige sige boss. Sige. Ayun. Exercise daw guys. Di kan sa trabaho. Ano ka to ka?